Oh, gawin. Oh. Ay, nakita na. Ano man gaw? Man, nakita mo si mong ex-wife pa. Oh. Balik ko siya sa inyo, kaya gusto ko nung mabisita ang bata. Ha? Uy, gaw. Ayaw na siya paniha din gaw eh. Ha? Ano man? Basta ayaw lang muna. Ayaw na siya paniha una. Kaya nako'y bisita nga maabot. Kasi mag-aabot sila. Saan bisita mo? Babay na? Oo, babae gaw. Nung ayaw siya paniha sa bahay gaw. Ang akong ex-wife. Kaya mabulabog niya ta. Para man yung magkauyam ng isay. Ah, sige yun. Atong chatan nga, di pa niyon. Salamat gaw. Tinuod. Buwani ka sa amo ron. O, lagi. Sugat ako, ha? Ah, sige. Sugaton tika. Aron makasuroy ka din sa amo. Wala lagi baw ino. Naabot lagi ko din si Junong Lapid. Mawagin say. Kung may pa ba kasay nga, lipay kay ko nga nakita at pag-usap. Nga naman. Aron masulti na ako ni mo ang tinuod akong debate. Glenn. Manay tinuod say. Sa una pa lang pagkakita niyo, ganahan na kay ko niyo. Salamat gid ko sa Ginoo nga nakita at pag-usap. Glenn. Say, may paglaon ka ako? Dili lang ako magpaligoy-ligoy pa, Glenn. Ang tinuod. Nakagusto sa ko naman. Kung wala, kita na, ha? O, Glenn. Ako na kang gusto ko. Salamat, say. Say. Glenn, kalihot. Kalihot sa... Nga naman. Okay na nga mag-kiss ka na ako, pero... Dili pwede nga... Mulabaw pa sa kiss, ha? Ha? Kinapagwala kang pangandoy sa akong kinabuhi. Oh, Usay. Ha? Muani ka sa amo? Usay, karon sad ba mailhan ko sa imong mama ba? Sige. Ali sa amo kay Pilaylati kang mama. Ikaw ang uyab ni Isay? Oh, ako te. Dili ba ikaw man tumitabang og trabaho sa kabinet? Oh, te. Ako to. Ako tong nitabang ni Papa. Ay, pastilan. Wala gid mahibaw nga nagkauyab mo. Mao lagi te. Salamat kay te ha nga wa kay supak sa among relasyon. Bitaw ma. Natural ra magud ng uyab-uyab. Basta isaad lang yun ang tao na ako nung ha. Nagihit ni mo binuangan ng akong anak. No, te. Ako na isaan ni mo. Say, huwag ba ma? Ansari man na to. Alis blay ha? Nga naman? Ano pa mag-celebrate sa amo? Kay medyo bungka-bungka ni o ganay kay magpatabang ko sa mga igsuon, kunon sa handaon. Sige. Muana ko, Glenn. Dari na lang kit ko, Glenn. Kaya ganahan nga makakita ni mo nga tong anak. Kaya ko, prom. Day, may ba day? Ayaw lang unang magpunto din eh. Balik lang muna mo sa sunod adlaw. Kung ako'y magbuot, Glenn. Dili lagi doon ako ganahan magpakita pa ni mo. Kaya wala ba yata? Kaya kining imong anak. Gusto magyo makakita ni mo. Hi, Glenn! Oh. Ay. Pasensya na ka ha nga. Nalangay ko. Oh. Kinsa di ka, day? Puyab ko ni Glenn. Ate ka ni Glenn? Ate, good taon. Iya kong ex-wife, day. Gamo ning anak. Ansa? Say, kining... Ninyo, day ka, Glenn? Say! Say! Kami na mauna ko, Say! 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 Uy, ikaw ayaw ko guniti. Say! Kaya mo makamusultin akong minyo, day ka. Ha? Dugay na kong buwag sa akong asawa, Say. Huwag nagsabot mi nga, wala na mihilap ka na sa usag-usag. Pag mo makamusultin ako nga may anak, day ka. O buwag ka na si mga asawa. Kuan magod. Huwag ko musulti ni mo kay nahadlo ko nga. Ito na yung sugpon. Tawad kay bakakon ka. Say! Makakon ka! Makakon mong tanang mga lalaki! Isay! Inahibaw ka ba, Glenn? Gibuwagan ako nga kung uyab tungod di mo. Kay gihigugmati ka. Pero imo kong gilimdan sa tanan. Madawat naman utan ako ba kung di mo lang akong gisultihan. Pero bakakon ka yun. Say, pasaliw ako, Say. Grabe ka sakit na ito buwag, Glenn. At tulpagyan sa atong mansari. Uspon ko, Say. Sorry ka kayo. Sorry nga. Say. Masailuasan ko, Glenn. Kay makigbuwag na ko ni mo. Kung na itong itabu, kabuwagin mi ni Say. Grabe ang pagmahay na ko itong tungura nga ako siyang gilimgan sa matuod na kong pagkatao.
O bayan ni Isay sa akong nilawan, nilarga ni sa Cebu. Kung may kaipon na ni nga single dad, dinin niya kutob, ug daghang salamat sa pagtakan niya akong tampo. More power sa RNA. Mao kita mga hikalang kaagi ni Glenn nga taga Ormoc City. Uban sa awit ngayon ipangayo, awit nga nagalahan. Ako sa iyo, ikay akin. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo daring agabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanuin, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.